Mutuo magyud ta sa iyaha. Musalig man gyud ta sa iyaha. Pero naaman sad ko'y mga kaigsoona nato nga mga tao nga medyo ang ilang giila nga Ginoo ang kwarta. So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kay salamat mga par sa inyong pagsuporta o sa kuwang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga video reaction. So karon mga par kani atong reaction about ni sa mga panghitabo karon kining linog mga par kay atong mga niaging semana nailinog nga niabot dinhi sa Cebu 6.9 unya medyo ang nagrabihan ang Northern Cebu. After ato mga par nagtuo ta nga katurang panahon na, so daghan gihapon kayo mga aftershock. Pero ang mga aftershock di gihapon basta-basta mga par kay kusog lang gihapon. Unya after ngadto sa Northern Cebu nitubag sa dayon ang dito sa may Davao Oriental mga par medyo kusog-kusog ang ilahang ngadto, pero dako silang damage. Pero mas bintaha kay gamay rag mga tawo nga nakalas kumpara din sa Cebu. Dito sa Northern Cebu nga medyo 70 kapin ka makinabuhi ang nakalas. So wala gyud ta kibaw mga par kung unsay plano sa labang makagagahom nato. Daghan na kayo mga kalamidad, mga trahedya nga niabot nato. So wala sa takibaw mga par nga gi-challenge punta sa atong labang makagagahom kay tungod sa atong panggobyerno karon nga gaaway-away o wala magkahiusa. So wata kibaw mga par mo ni plano sa ato ang labaw makagagahom kay kita mga tao mga par grabe na magud ato mga sala. Grabe na gyud kayo ato mga sala mga par, mao nang gi-challenge guro ta sa Ginoo nga asa ko to mga atong pagsalig sa iyaha. So wala sa takibaw mga par nga kaning nahitabo nato karon kastigo na ni gikastigo na ta sa ato ang labaw makagagahom. Kay kita kun motuo taw Ginoo motuo magyud ta sa iyaha, musalig man gyud ta sa iyaha. Pero naaman sad ko'y mga kaigsoona nato nga mga tao nga medyo ang ilang giila nga Ginoo ang kwarta. Ang kwarta naman gud may ilang giila nga Ginoo mga par, mao na nga watakibaw nga usa ni sa mga rason nga nung gikastigo ta sa Ginoo. Nasa ubang mga tao nga mga mata pobre kayo mo nang usasan ni mga nagunay na ang mga tao sad kaning uban nga muyano na lang og patay, muyano na lang og kutlo sa ubang mga kinabuhi. Mo nang nasuko na siguro ang Ginoo, mo nang kastigo tagi silutan ta. Kani ato mga par mga reaction lang kay tungod gud kani ubang mga tao nga grabe na gyud kayo. Portahan na kayo, dili pa sila makontento sa ilang kwarta, mangawat pa gyud. Wala ta gibaw mga par nga matag karon og unya unsay plano sa Ginoo sa toa, wala tay mahimo kay kita hinimo ra man ta sa iyaha mga par. So daghan kayong salamat, mayong adlaw.